Kining kalibutan mga igsoon lumalabay, dili ni permanente. Ang kinabuhi sa dinhis kalibutan lumalabay, dili sad permanente. Gilingay mong tupad ing na dili ka permanente. Di ba? Ang uban wa gyud mulingi. Mahadlok man ta mo dawat ana usahay nga kamatuoran nga di kita permanente lumalabay. Nya kini magpadayon ni siya hangtod kanus mahuman. Ngano man tungod kay lumalabay ang kinabuhi dinhi, pero dunay nagpaabot nga hukom. Banhawon ta ni kamatay nato matud pa sa tong ebanghelyo, banhawon ta nya kun angayantang pasudlon og langit, dunay laing matang sa kinabuhi didto nga mao ang kinabuhing way katapusan. Mura na tag mga anghel din ata mga matay, pero didto na sa langit. Pero adto tas impierno, siguro kita nga mo na gitawag og kamatayong dayon, kana bang pagkawa na gyoy bili sa kinabuhi. Ngano man kay sa impierno ang kinabuhi sunugon sa kayo. Muna ilingi ay mong tupad ikaduhang lingi na gusto kang sunugon. Pangutan na gusto kang sunugon. Nabitay ni istorya na ako siya ngano man ka father nga dili man kay kamo pabor anang krimisyon, kanang ipakrimit ba ang patay. Nako may mangyud ilubong kay natural mangina sugo man sa nasa simbahan o niya mao man sa gibuhat sa lawas sa mga santos. Aduna hinoy uban gipangsunog sama ni Santa Catalina, gisunog man to siya, pero gisunog ba to niya wa mo dukot ang kayo mo tingal ito nahitabo, pero dili sila mo nagpakrimit. Nako kung tabalaan ko din atong lawas siya unya padir lain kay tan-awon nga lain kay bation ba nga ibutang ka didto niya ang mga ud mo hinay ka o di mo kalain ana sila. Nako nya di kalainan nga isugba kas kayo. Nako sige kuno be butangan ti kag od madara na nimo gwakle, pero isugba ti kas kayo ganahan ka. So di sad nako may mo na kay patay naman sa tapader, okay ra ginang sunugon. Nako nya ini kalubong sa nimo patay naman sa ka, ikaos-od sa imong lawas patay naman sa ka, unsa may naana so lain man gud imagine. Nako lagi kayo lagi kamo kuno imagine na hay may mas arang-arang iiksa kas mga od o iiksa kas kayo. Sige, pero kanang duha, kanang od o kayo gihisgutan na ni Kristo nga isugba kas impierno diin ang kayo dili mamatay ug ang mga od dili mamatay. So kung maimpierno dayta mga igsoon, kanang od o kanang kayo maunay magsigi og dagmal nato ug wa na nay katapusan. Ngilo kaayo ang impierno. Sige, ikatulong lingi. Ingna, gusto ko malangita. Sige, ingna. Gina. Kanang imong kuyog kinabuhi, dadanas langit. Nya, unsahon man pag puyo sa langit, mag-practice na ta dinhis kalibutan. Nya, unsa may atong praktison? Ang pagkamanagsuon. Kay matod pa di Kristo, didto sa langit, wa nay minyo ay pulos na ta mga anak sa Dios. Basta mabanhaw na ta, anak na ta sa Dios. Pasabot, usa na lay atong amahan, kitang tanan managsuon. Mao na dinhi sa atong misa, magsigi kitag ipakita ang panag-inigsuonay. Ang sa English dili kayo clear, pero ang sa Cebuano nindot siya ba ang meaning. Kay kani manggong misa mao manggod ni ang selebrasyon dito sa langit. Nya panahon sa misa kitang tanan sa matas Ginoo managsuon.
Mabitan ang mo advice ko nga ayaw lang sa mo pagpangamin inig-ingon nga ipakita ang panag-inig suunay ay sa mo nang amin-amin kay gipakita man na diha ang pagkaginikananay o pagkaanakay o pagkaapuhay o pagkaapuhan. Wa man na di man na mo'y meaning igsuon tang tanan. Nya dito sa langit mo na'y mahitabo ang mga banag asawa didto managsuon na lang. Nana, ang mga managkabit dito igsuon na lang basta malangit. Mo nagi-practice na namo kaming mga pari ug madre. Di ba among tawag sister. Mingon sa si sister father o nagsuon na. Mo rin ang istorya. Di ba? Pero masipyat sad. Hitabo sang dili angay. Pero mo na ibutang na sunahuna nga igsuon ta. Nya kung ang imong igsuon way gikaon, mupakaon ka dili. Kung igsuon ginani mo nya niili kang igsuon nimo, di ka katon sa imong gikaon samtang ang imong igsuon ganganga in taon gatan-aw nimo way kaon, nya ikaw perti nimong habhab. Mo na nang hatag tag pagkaon sa mga way gikaon. Di ba? Dili gid hinuon na ingon nga makasapar gina sa tanan nilang kagutom, pero may na lang ba gesture of brotherhood na pakaon ta. So kamong nipalit og slot para atong si Tio nakapakaon na mo sa inyong igsuon, pwede na mong malangit. Di ba? Pakpakan na to ang namalit be. Natanawas unang pagbasa si Antioco, hari siya. Ang iyang gibuhat siging kanang iyang sulngon o iyang buntugon ang iyang mga kaaway panguhaon pagid niya ang ilang mga bahandi niabot yung panahon nga gikontra siya sa Ginoo ang iyang mga gipangsulong wa na siya kapildi sige na siya kapildi mismo ang Jerusalem ang mga Hudiyo nakapildi na niya purti niyang guula hapit na siya mamatay niya naghunahuna siya nganong naingon ani mani nakaamgo din siya tungod ay ni sa akong pagpanamastamas sa templo sa Ginoo ug sa way igong hinungdan gipamatay nako ang mga tao katong 7 ka managsuon nga lalaki nya usa ka inahan iya gutong gipatay nga wa man gitoy inungdan ang pagkaon ra man jug baboy maoy gibalibaran ato iya yung gipatay karon nakaamgo na siya nagtakilid in taon siyang naghigda pero di katog ngayon siya hapit na ko mamatay kanay siguro gini siyang maimperno pero mura masag nagmahay mura siyag nagbasol ba mura siyag naghinulsol inyong paminaw malangit ka ni basin kaya ang gikinahanglan sa Ginoo ang paghinulsol man ang pag-ilaman nga kita sad-an nga kining atong pagkadawo kining atong pagka-materialistic, kining atong gugmas kwarta, muhatod ay ni nato ngadtos kamatayon nga dayon. Muna kamong gasigig tigom sa kwarta, pagbantay mga patyono na mo, mura mong si Antioco. Pero kamong gasigig panghatag sa kwarta, congratulations, pwede na mo mamatay din his kalibutan, aron makasod na mo permanente nga kinabuhi dito sa langit. Kaning na naggubat karon ang kahakog nila sa gahom, ang kahakog nila ng bahandi, siging gubat, siging patay anang mga taong inosente sa mas gibuhat ni Antioco, Hari Antioco, moabot yung panahon maghigda mong di katog o makaamgo na mo nga dili di ay permanente ang kinabuhi dinhi. Nya inig-abot na ng panahon na tulisukon mo sa inyong tanlag sa mga dugo nganing agas labinas dugo sa mga inosinting mga bata, inosinting mga civilians, apil pa ang mga masakiton nga nangamatay sa inyong kabuang aning gubat nga wa mo ila nga lumalabay ra gid ta aning kalibutana. Kamo sang siging pangural anang inyong balay nga ang inyong silingan purti na ng tubig diha kay di na kaagi ang tubig. Nalumsa na sila sa tubig, wa na sila'y klaro kahigdaan pagbantay mo, magtakilid yun mo nga di nakatog, o maghingutas na mo, makaamgo mo nga
padong na musud nga way pagkamatay o kalayong di mamatay. Dili ni pagpanghadlok ha, usa ni siya kakamatuuran nga gisulti ni Kristo. Gilingay mong tupad sa katapusang higayon, hingna may gidi ay mamalit gitag slat. So kining tanan mga igsuon nga atong gibuhat, way laing tumong aron mapakita ang atong panag-inigsuunay. Unsa may makaguba sa pagkamanagsuon, ang ato gyung paghigugma aning kinabuhia nga lumalabay ug ang paghigugma aning mga bahandi ug mga butang nga lumalabay sama ng kwarta. Sa atong tubag sa Salmo ni ingonta, magsadya ako sa imong kaluwasan o Ginoo. So ang kaluwasan nato naas Ginoo, wa sa kwarta, wa sa balay, wa sa yuta, wa aning atong mga gahom o kining atong mga positions o mga titulos kalibutan, kay pulos ni sila lumalabay. Pero dunay permanente o ginaot unta to atas langit. Wa na mga minyo dito, wa na dito yung mga lulog-lula, pulos na ta managsuon. Manindog na ta mga igsuon.